Pahimangno mga kapuso, sensitibo ang musunod nga balita. Usa ka 10 anyos nga batang lalaki nga mupadung unta sa eskwelahan ang natusok ang mata sa kabilya. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Abang kabilyo uy. Makita sa video kining bata nga naglingkod sa monoblock chair nga naggunit pa sa kabilya nga nakatusok sa bahin sa iyang wang mata. Samtang gitabang siya sa mga rescuers. Giyal sa iyang lingkuranan sa kalsada aron dadon sa labing duol nga tambalanan. Nahitabo kini sa sitio Santo Niño, Barangay Apas, alas 11:30 ganinang udto. Dihang giadto sa Balitang Bisdak, gitug-an sa pipila ka mga malupyo nga mao na lang ilang nadunggan ang hilak sa bata. Nakita na lang nila kining naghangad human matusok ang mata nini sa kabilya nga nagbitay sa wire sa kuryente ibabaw nga bahin sa dalan. Gingong gigamit kini nga tukod sa nagyungyong nga wire. Ang akong gipangutan ng bata, asa ka gikan do? Padung siya eskwelahan, so diri siya. Diri siya Kay nag-agi. taga mayahay man to. Taga-anan man Oo. Kani nga hagdanan. Ah. Urag ni kalit lang daw ni kuan daw sa iyang mata. Kining dalan mo ilaktoranan sa mga bata padung silang eskwelahan. Lakip na ang 10 anyos kansang mata ang natusok sa kabilya. Kung ano makita, dahil matod pa ang kabilya nagbitay nga mo'y nakaigo sa mata sa bata. Gidugang ni Edwin nga murag porma og taga o gibaliko ang tumoy sa kabilya hinungdan nga nahibong siya nga natusok kini sa tabon-tabon sa mata og milapos pas gawas. Kung ato itandi ang kabilya nga nitusok sa tabon-tabon sa bata, inani yun kuno kadako, no? Unya inani sad ang iyahang tumoy nga nilapos sa iyahang tabon-tabon o kining talukap sa mata. Grabe, no? Nalawom lagi sir. Di na mo makita yung mata. Oo, nilaw yun, ni ana yun sa kuan. Kani ba? Nasayran nga nagpuyo sa igsuon ang bata tungod kay ang ginikanan nini tuaman sa layong dapit. Aron makadaginot, naglaktod kini og lakaw padung sa eskwelahan apan nadaritso na hinuon sa tambalanan. Samtang may pasalig ang DSWS sa Cebu City nga tabangan ang bata sa pagpatambal nini hangtod ng hingpit nga makarecover. Niadto niaging semana lang, usa ka 10 anyos usab nga batang lalaki ang natuhog sa grill ang bukton sa Barangay Calamba, Cebu City ug anaa nas luwas nga kahimtang human madala og naoperahan sa tambalanan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.